Nakitaan ako si Isberhil mga idol. Ako siyang giistoryahan nga sa Kugon pista karon. Pista sa kuan ron? Noy, Hugo no. Kugon ba? Alam mo, stilan. Isbiril mga idol, ha? Hugoy, Hugoy. Ha? Hugoy. Adi, dia dari no. Oy! Ato na? Dari ba? Aw, tari. Oy, namay tari dito, namay. Iya kung gipangutan ako nga abay tari ilang pista. Man, mato ka? Wato ay kay. Dua gitogor mo to. Hugoy, para ako to lang. Kasi koto ni mo. Helicopter? One soft drink. Soft drinks. Lisod na ginig magkaidaran na ta, medyo bungol na ta ba? Ako siyang gistoryahan, may tungod di Bayramon nga gikawatan. Ay, kining... Si Bayramon, kawatan ko no. Balik man. Ha? Balik. Balik ang kwarta? Balik ko no. Ko ala ko ko ka. Sure ya, oy. Balik ka. Ang manok. Nasyaki ko aning balita niya. Gibalik na kunong kwarta, ang manok wala na. Mo ba? Mo siguro, kano sa amang gibalik? Gapon. Aw kan gapon ko dalo antar ko. Oh. Gapon lagi. Wala magpatanya nga diha ko bisok sokol paldir. Karang Ang katuin niya ang gadagod niya. nakaban. Beto. Oh, kinag-post man ko good about ato. Kumsakpan ko na, bantay lang mo na ko. Diha ko dati. Diha ko nila sokol ba ito. Giuli di ang kwartang Bayramon. Yuli. Yuli niya. Hadlok to. Adlo. Ako mag-post ka. Basta ko lang awaw tiga ito. Oo, ako mag-ikuan kay abusara na tong amigo. Lisod mo sa kayo. Diligi ko ganahan nga abusaran ng akong mga amigo. Oy, hala man ni Chris TV, duda ko ang kawatan na, bro. Kaila lagi na niya. Sakto jud ka ingko pisot. Murag, kaila lagi ng Bayramon gyud. Maupod lang duda na ko ingko pisot og lulubot yo. Maayo na lang gani ang kawatan na hadlok, pero ang manok wala na mahuli gyud. Oy, murag gibaligya ito man ni Chris TV. Murag mao gyud ingko pisot. Ning tungura na nang hida kong Isberhil nga sa humba, lami na kayo ikaon. Alam ikaw gumba ito ba yun? Ang akong tirada sa festa inig panggumbira kanang humba nga perting lataa. Unya kanaan pud og hamonada. Munada. Astila ba ka? Alam ilo? Kining akong bilas mao ni akong kuyugan kay taga didto man. Dito naminyo sa kugon. Kinsa man? Anak antik. Ang iyang pag-umang ko naa din naminyo sa kugon. Sakto unta kayo ako siyang dadon. Sakto di ta kaya mga hab-hab tanga to. Bino-bino pakita tang ipon me. Naapay usa ka buko. Alam ituhog sa kuan na sa humba ka lata kayo. Sige. Ato na me. Bye. May kay nauli na di ang kwartang Bayramon. Yuli maghapon. Nagpasalamat na lang po kung nauli ang kwarta ni Bayramon. Kung wala pa, nagplano kung akong ipabarang nga to sa Sikihor. Pakalibang mo na ko ganggit ang unang ikog mga idol.